Usa sa mga higala sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan, gikatahong na trauma sa itabo og na absent na sa klase. Si Luan May Rondina sa report. Sukad niadtong Lunes na absent sa klase ang 14 anyos nga higala ni Christine Lee kinsa usa sa mga nakainabi sa biktima niadtong Domingo sa hapon. Matod siyang magtutudlo, mitungha lang sa klase ang maong tinun-an niadtong Huwebes atol sa ilang semi-final exam apan gahapon ni absent usab kini. Martes sa buntag niyan hiyang mama nag-inform diri sa office nga maka-absent for mga days siguro. Pero nag-chat ko niya or nag-text pag Wednesday nga paeskulahon lang si kay para makatake sa among semifinals. Moto ni balik raman sa siya eskwela pag Thursday. Gipasabot sa inahan sa naasoing minor de edad nga daw na trauma ang iyang anak. Ilabi na kay pabalik-balik ang mga otoridad sa ilang panimay pagpanguha og kasayuran. Di na siya ganahan maligo, di na siya ganahan mo eskwela. Kaya ugwaon ako na siya eskwelahan bitaw diri ma'am, ini kaudto, di na po siya mo eskwela. Di lang nagpo siya pugson. Apan una nang gitataw sa Lapu-Lapu City Police Office Director nga wa malakip ang naasoing minor de edad sa mga persons of interest. Uban ni Rinante Quiñones, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.